Hello lovies, uban na mi kay mag-celebrate mi sa death anniversary sa lolo ni Kidra. Hi guys, so naglata meron og tiil sa baboy kay death anniversary ni Papa Bador, murag lolo ni Kid. So ako'y gabantay diri sa nilat ang tiil niya. Si Joylyn ang naa dito sa kusina nagpansit. So thank you kayo di ay chula kaburit Alayra para sa pag-uban nako dito sa merkado, gitabangan jud taon ko niya. Salamat kayo. So atangi guys ang among celebration on niya. Unya kani di ay kay mao ni si ka-auntie Joylyn guys. Lami kani siya muluto na maligya po ni siya og mga kakanin ko. So kung nangita mo og mga kakanin guys, order lang gyud mo niya. Kay lami man siya muluto, siya ang gihangyo ni Kid na mag-prepare sa pansit kay lami jud siya muluto. And then siya po'y nagtimpla og nag-andam sa linat ang tiil sa baboy. Ako rang gabantay dito sa halingan. Alright, so daghan kayong salamat ka auntie. Thank you so much. Paadol ba lubog kayo? Nakurat na. Naglubog kayo lagi. Nakurat. Hindi kuba na eh. Ako? Kanit kuwaw. Luma ni. Tumot ba? Albakuha. Kakaon si idol ganiya eh. Sa CR ko siya kakaon. Malasong balbakuan. Kasyap. So samtang busy ang mga dagko nag-andam sa mga pagkaon sa gawas, ang mga kids nagtapok pud sa sulod kay nagduwa sa cellphone, nagduwa sa iro, og basta nagduwa sila kay naghuwat sila ng mga una. Alright, so mauna sila guys, iyahay lang gyud sila og cellphone. Nataa sa baboy eh. Batulan. Thank you Joylyn for the nilat ang tiil. Thank you. Gabay. Kainita eh. Ngano mo pong gipuno? Ay nagpuno kay. Ibo man pagbutan ako sa baboy. Meet me halfway. Across the sky. Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, and this thy gift which we about to receive from the Christ, through Christ our Lord. Amen. Amen. My darling, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you.